Tungod sa hulga sa landslide sa merkado publiko ug sa Barangay Hall una temporaryong nagklase ang mga estudyante sa Gaas Elementary ug High School sa Barangay Gaas sa lungsod sa Balamban. Julie Tainar, Suginlimi. Pasado alas 9 kaganihang buntag hinahinay nga gipanghakot ang mga lingkuranan gikan sa mga tunghaan. Kini mga police trainee nagtinabangay sa paghakot ni ining mga lingkuranan ug lamesa alang sa mga estudyante nga temporaryo unang ibalhin sa Gaas Public Market o Gaas Barangay Hall. Di lang kini lakip sa ilang training kundi lakip sab kini sa ilang community service. Gipasabot ni Gaas Barangay Captain William Hinel nga ang merkado ug ang Barangay Hall mao'y mas luwas nga lugar nga temporaryong balhinan sa mga estudyante. Wala kita lain nga area nga nakita karon so far nga baka accommodate ato ang elementary pupils o na nga dire may dako-dako nga area gawa sa atong sports complex. Now di man sila ma-accommodate karon sa atong sports complex kay naaman diha nga to ang mga evacuees karon daghan man sila kayo karon. Karong Bernes kay Bernes man gyud ang tabo kay mo ni gitawag Bernesan kay kada Bernes ang tabo nato dire. So pahiklen lang gyud sa ang tanan nga manindahay nga naa sa sulod sa merkado. Kaya ato sa priority gud ang ato ang mga kabataan. Dakong hagit karon sa mga magtutudlo ang ilang kahimtang ilabi na nga kapin 300 ka elementary students ang nagklase sa public market diin plywood ang gihimong division matag classroom ug kapin usa ka gatos ka high school students ang magklase sa usa ka tent sa Barangay Hall. Maboy kay lahi ra bagid ang classroom ang setting na mo karon wala pa gani may blackboard gali. So karon for the meantime na wala pa basi tomorrow matauran na magwala sa big mga review materials para ang mga bata ma-intact gid siya. Namo ang 4th year and grade 8 and then also grade 7 duha ka sections ug ang 4th year tungod kay dili siya ma-accommodate sa amo ang kuan venue sa amo ang gihimo nga classroom and at the same time sad ang mga uban nga teachers namo to as a provincial meet. Tungod niini dako sab ang kabalaka sa mga ginikanan ug mga estudyante. Mangod kay diri og mauwanan man mi og kuan ang kuan. Kanang musalhibo, mabasa mo mga papel. Agwantahon nang ninamo. Mabasa luoy jud ta ba pero kailangan po adto po didto basi ka ng kuan po sa safety sa mga bata ba. Mas kuyaw ba. So kanimo kuan na lang jud ta unsay kuan plano sa ba ato ang panggoberno ani kung sa ba ni babadayon ba gyud ni ani dito para na kung jud kayo kung Joseph jud sa mga bata ba. Julie Tainar, News 5. Superkador Junjun Davide dili namo imbestigar sa manager sa Cebu South Bus Terminal ug bitugyan na lang sa sumbong ngadto sa Visayas Ombudsman. Usa ka babae nga nag-iya sa ka-stall sa terminal mipasangil sa manager nga i-renew lang ang iyang kontrata kung makig-sex kaniya. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Gitugyan sa gobernador ngadto sa Visayas Ombudsman ang kasong gipasaka batok sa pigdumala sa Cebu South Bus Terminal nga si Vincent de Horas. Matud pa sa gobernador nga iya unang paabuton og unsay aksyon nga buhaton sa ombudsman kini aron dili na gyud magdubli ang paghahimong investigasyon. Matud ni Davide may bisita sa iyang opisina si de Horas aron sa pagsugilong siyang habig. You know, kini may running good. We don't want to preempt the office of the ombudsman also. We'll see usay action nila sa complaint ni Miss basta sa complainant mo. Si De Horas ang dumini sa pagpa-interview at ubangan sa kamera. Apan matud pa niya nga dili una siya muluwat og pamahayag kalabot sa sumbong sa kababay subay sa tambag sa iyang legal counsel. Iya na lang nga paabuton kung unsay resulta sa investigasyon sa ombudsman. Si De Horas na nalipod nga personal ang motibo sa pasangil batok kaniya. I don't know, may mahog tigaling ana. Ginglam ko siya nga kung iyang i-renew ang contract, withdraw niya ang complaint. Tanawa? Pida. Si De Horas gipasakan og sumbong sa ombudsman sa usa ka babay nga nanag-iya sa usa ka stall sa South Bus Terminal. Kini mi pasangil nga si De Horas makighalawas kaniya aron ma-renew ang iyang kontrata sa pagpamaligya sunod sa South Bus Terminal. Leslie Caminado Vistil, News 5. Usa ka barangay sa Cordova gitumbo ka mao'y sentro sa cyberpornography sa nasod. Bisan sa paningkamot sa lokal nga kagamhanan nga malikay ang ilang residente ang sayon og dali nga pangwarta sa cyberpornography dili ibaylo sa mga nalambigit ini sa tarong nga panginabuhi. King Perez, Suginlimi.
Giilang lungsod sa Cordova isip epicenter sa cybersex sa nasud din kadaghanan sa mga biktima na rescue sa maong third-class municipality. Adunay 55,000 ka mga mulupyo ang lungsod. Ang gilang nga sentro sa cyber pornography ang barangay Ibabaw nga adunay 5,000 ka mga residente. Mato dining usa ka residente nga nagpadayon gihapon ang pagpahimo sa mga minor de edad bisan ug aduna nay mga nadakpan. Naanan siya pero dili nagid lahi nagid na siya kanya dito nga wala pa na tungod sa mayor. Matud ni Cordova Mayor Adelino Sitoy, adunay pagmeno sa operasyon sa cybersex subay silang pagpaniid sukad na hitabo ang mga raid sa miaging tuig. 30% na lang ang nagpadayon sa pangnamalhin na sa laing lugar ang uban. Na-improve na kayo. Kanya ang ma-observe sa demo sa number of transferees sa mga pupils. Daghan man ang mga elementary grade school pupils kanina transfer. Nahadlok ang mga ginikanan ba. There were children who were pick up from their classes. Kanya, handukan sa mga parents niya, identified na sila. Matod sa mayor sa programa nga Save the Child program, ilang gihimo isip values formation sa mga kabatan-unan. Hugot usab nilang gibantayan ng mga money remittances sa lungsod apan human sa usa ka buwan wa sila na matiktang nagdawat og dakong kantidad. The claimant of the money has to be photographed and then identified by Cordobanhon. And then the firms engaged in money transfer have to report every month to us. Laing plano sab ni Sitoy nga magbutang og laing access road sa barangay Ibabaw nga giingong tinubdan sa cybersex sa lungsod. Apan sa naaprubahan nga budget alang karong tuiga nga 70 million pesos, bana-bana ni Sitoy nga naalang sa 10% sa budget ang magamit batok sa cybersex. Hinungdan nga magagad lang gihapon ang lokal nga kagamhanan sa tabang gikan sa mga security agency sa laing nasud, sanglit kuwang og kahimanan ang lungsod alang sa usa ka high technology monitoring. More expensive is the internet detection, which is beyond us. Matod sa mayor nga ilang gipaningkamutan nga dili madani sa sayon nga pangwarta ang mga ginikanan nga mutukmod sa ilang kaugalingon nga mga anak sa cyber pornography. Bisan sa paghatag sa lungsod sa ayuda sa mga mananagat sama sa loan nga mo kantidad og 150,000 pesos, mas nadani sila sa sayon og dali nga pangwarta. Si Noy Danielo nga nakapaeskwela sa mga anak sa simpleng panikay-sikay, niingon nga di niya kaya nga malakip sa cyber pornography ang iyang mga anak. Untag gabi mo na akong ang gabi mong adlaw para lang makalampos ulit lang nga bata. Ang labing dakong hagit alang kang Mayor Sitoy mao ang paglimpyo sa nadaot nga reputasyon sa lungsod sa Cordova. King Perez, News 5. Gisaulog karong adlaw ang ika-23 nga kasumaran sa PNP Foundation Day. Dungan sa mong kasaulugan, pipila ka mga pulis sa Region 7 ang gipasidunggan tungod sa ilang mga nabuhat sa pagsulbad sa dagkong krimen. Nahimong bisita sa maong kalihukan ang pangu sa Central Command kinsa middaig sa nahimo sa kapulisan. Andrea Patenia, Suginlining. Tungod sa ilang walang pusong pagsikot sa suspect sa pagpanulis ug pagpusil sa tulo ka tawo sud sa Fairbanks sa bantayan nga si Burley Tudtud, gipasidunggan ang mga sakop sa Cebu Provincial Police Office atul sa ilang ika-23 nga PNP Foundation Day karong adlaw. Gigantihan og medalya ng kasanayan ang hepe sa Cebu Provincial Police Office nga si Police Senior Superintendent Noel Guilliamac, ang hepe sa Provincial Intelligence Branch nga si Police Superintendent Rodolfo Albutra ug ilang mga kauban sa kaso nga si Police Senior Inspector Wilson Abot, PO2 Glenn Besande ug PO1 Christian Iliot. Kahinumduman nga tulo ang nakala sa pagpamusil ni Tudtud sud sa maong bangko atul sa bespera sa bagong tuig. Gawas ni ini, gituuhang 80,000 pesos ang nasakiyo ni Tudtud gikan sa maong bangko. Wa maabtig usa ka semana, nadakpan si Tudtud dito sa Sagay City, Negros Occidental ni adtong Enero 5. Well, actually, very challenging na because syempre ko nahitabo atong December 31 and then bago ng tuig. And then you can just imagine nga bangko ang natulis at the same time tulo ang namatay. So one way to give justice siguro sa ato ang mga biktima sad ang pagdakop gyud og paghatag og hustisya kaning kasuhan.
Gawa sa mga sakop sa CPPO, gipasidunggan sabang kapulisan sa rehiyon sa ilang malampusong pagsikop ni Dexter Caballero, kinsa nakuhaan og shabu nga nagkantidad og 1.6 million pesos atol sa usa ka buy-bust operation ni atong Disyembre 31. Gihatagan og medalya ng kagalingan silang Police Superintendent Pablo Labra II, Acting Chief sa Regional Intelligence Division, Police Superintendent Rex Derilo, SPO1 Brasilio Borinaga ug PO2 Norman Luwage. Of course, nice kumbatihin yung mga awardees, ano? And for them to keep up the good work, tuloy lang nila. At yung ginagawa naman nila ay hindi, of course, nare-recognize yung mga ginagawa nila. Pero as a whole, syempre ang beneficiaries nito, yung mga kababayan natin. Nahimuusab na guest speaker sa kapulisan si Major General John Bonafos, ang panguso Central Command, diin midayeg sa PRO 7 sa malampuso niining pagbuka sa tuig 2014, pinaagi sa hapsay nga pagduma sa Sinulog Festival. Dugang niini nga angayan gyud nga magtinabangay ang militar ug kapulisan sa pagbantay sa seguridad sa komunidad. Panahon na rin na dapat magkatulong at synchronize ang ating effort sa lahat ng ating responsibilidad, hindi lamang sa insurgency but as well as in criminality effort. Andrea Patenya, News 5. Karong Biyernes na, Enero 31, sa ulugon sa atong mga kapatid nga Chinese ang ilang bagong tuig. Matod sa tag-iya sa usa ka sikat nga Chinese bakery nga daghan na silang nadawat nga orders, ilabi na kadto mga pagkaon nga giingong magdala og swerte. King Perez, Suginlimi. Kayo maabot na ang Chinese New Year karong Enero 31, matod sa tag-iya ining sikat nga bakery sa downtown area nga nagsugod na ang pagdagsa sa mga mamalitay. Gani gigiyahan na sa mga sakop ang mga mamalitay kung unsay angay paliton karong Chinese New Year. Sa kantidad nga 25 ngadto sa usa ka gatos ka pesos, makapalit na ka og tagsa ini depende sa gidakon o gidaghanon. Giingong kinahanglan nga unom ka Chinese delicacies ang ibutang sa puwa nga panapton nga magatubang sa bintana. Og inig sugat sa bagong tuig, muhimo og wish ang mipalit niini alang siyang kaugalingon og sa mga mahal sa kinabuhi. Kinahanglan sa punong paabuto ng sunod adlaw sa kano ng mga lucky delicacies nga naglakip sa tikoy nga magdaog mas suod nga panaghigilaay sa mga kabanay. Masi nga nagdala og swerte, growth and prosperity ang dala sa watki kon sweet potato cakes, red ampaw alang sa lagsik ug malipay yung bagong tuig, chubiko kon rice cake nga dunay palaman nga mani o munggos alang sa mas taas pa nga kinabuhi ug maayong panglawas ug ang fortune cookies. Atong suwayan karon ang usa sa mga labing inilang pagkaon sa mga inchik atol sa Chinese New Year, kining fortune cookies. Matod pa, ang kining fortune cookie aduna kunoy sulod nga papel nga adunay tambag alang sa mga mukaon niini. O gani sa pag-abli nako sa fortune cookie, kaminyoon ang tubag ini sa akong kapalaran. Dugang sa tag-iya sa maong bakery nga gawa sa mga insect, duna say mga Pinoy nga mamalit ini sa pagsugat sa Chinese New Year. Kay matod pa nila, nagdala ko og swerte ang paghimo ining maong tradisyon. May nagkuhan nga, mga Chinese ko nang sunod ang tradition, sunod sa sila para maayon nilang pagkahimtang sa ekonomiya. So, ang swerte sa mga customer, man, ang feedback nila, ang inasad sa sila feedback ko King Perez, News 5. Ug kadto naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Lunes, Enero 27, tuig 2014. Kini si Frank Manilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa pagatuod sa impormasyon. Musunod ng Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Sugod kalabaw pa sa balita, Aksyon!